Usa ka barangay tanod og laing duha ka individual sa Cagayan de Oro City gipangdakop sa CIDG tungod sa pagkupot og illegal nga armas. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Pinaagi sa search warrant gikan sa korte, nakuha sa otoridad ang nagkadayang armas nga gihuptan nila Julito Militares, usa ka barangay tanod, Spark Jonan Macana ug Ralph Ordinan. Pipila sa mga nakuhang armas naglangkob sa shotgun, .38 caliber revolver, mga buhing bala ug granada. Resulta kini sa mga reklamong nadawat sa Criminal Investigation and Detection Group batok sa tulo ka mga sospek nga nagapabuto kuno og armas sa barangay Mambuaya. Based doon, before ta nag-apply ng search warrant is nag-verify ta sa Fed kung they are authorized, kung na sila license. Wala man sila license, so mautos na nag-apply ta og search. Ang barangay tanod nga si Julito Militares aminado sa gihuptang pusil tungod gibilin lamang kini kaniya sa iyang kaila. Apan iyang gibarugan nga wala siya nagapabuto sa ilang barangay. One sir, praktikan na sir kay kabalo ko daan sa mga Mambuaya pagpagsugod pa lang ako da sir, isla bangkon silang kapilihan ana ba. So, manghinaot na po ko nga sila makabalo sila silang gibuhat nga magkuan sila sa tao kanang tinuod sir. Samtang sila Ordinan ug Macana gidala na sa otoridad sa korte alang sa pagpasaka og kasong paglapas sa RA 10591 ug RA 9516. Nanawagan ng otoridad ngadto sa publiko nga mosumbong kanila og galing adunay masayran nga mga tawong naghupot og ilegal nga armas. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.